Guys, undang vlog guys kay tinguan na. Nanaw na tayo ni suma. Pero yung itanong mga itong daghang nga napundo rito nga tag 25 centavos. Masin pa dahil mangunod itong tag piso. O tag 5, tag 10, tag 20. Wala mo pang karimo no? Ang ato na pa daw 50 sa gatos 100, 500 sa kalibo. Muna unod sa tag 25 ah. Bininto na lang. Di na tamo vlog. Munong nga tagay watay maani yan. Wala manay mita. Mita wagi ron wil doget. Mita wala gikaro mita. Wa nagid ka di maos mita ning kalaki ha. May pangmamugas na lang tan eh. Kay tinguwa naman. Basa nang gayta permi ano yan eh. Mugas na lang tag 25 centavos ani. Jote basa, uli ko basa, awan na. Ano niya itong trabaho? Ito na kay sa Jote basa, uli basa. Ano pa yun? Gasamo. Panuhot pamaol. Ubo sipon. Kay subaw. Wa na kita ani gid. Sige lang. Kung pa nila laban lang. Huwag kang susuko. Oh, grabing basaa sa kuano oh. Sige ya pag-uwan. Pasada eh, nagbabaha na. At sa may atong angay buhato na nga. Ting utog na maron dapit panahon na. Oh, gabaha ang karsada guys oh. Oh, ano wa? Kagang kusugas uwan ya. May pamugas na lang tan eh. Datag binhi nga resibo. Hugas dire sa Daples Kalsada ba? Guys, salamat. Bitaw katong ipangbangag-bangagan nga kalsada ba? Ang uban tamnan magsaging ato tamnan tong mais.